Salamat. Humanag yun ako tubaan. Pwede na ako mangumpra. Daw, check sana ako akong kwarta bi kung pwede na ba ni. Kahit na ni pangkumpra. Taris ako. Kahit naman siguro ni. Makakumpra naman yung kuha ni. Tuman na dyan ako. Iwa pa dyan kay kaon mo. Wala. Nahulog iyang kwarta. Nilakaw na pa dyan siya. Kaon sa na ko, be. Bahala gutumon ko. Basta di na ako gusto ng kwarta. Yatang na ako ni siya. Ay, yate. Naaram din yung tubaan. Inchik diri ya, oh. At tuon saan ako ni siya, be? Aram na yung tubaan, oh. Karoon pa na ako nakitaan. Pero asa ka to siya? Wa may tao diri. Pahit sarba kayo siyatan diri, oh. Ay, abot na yung ko sa kong kumprahanan ba? Na, asa man ako kwarta? Wala man sa akong bulsa. Asa kaya ito nahulog ba? Ay, palikon lang ako dito sa kutubaan, bi. Basig, dito ato nahulog. Dah, wala man dari. Asa kaya ito nahulog ba? Ito nga si Inchik, oh. Asa kayo nasigikan ba? Chek! Ano, Chek? Mantay asa magigikan di ay. Nakita ko sa kwarta ba? Nawala, mahumpra na utak ko tuba. Nakadanghag po ni mo, oy. Asa man ito nahulog, eh? Gamay man ko kag mata. Ay, lingkod sa lingkod. Basta lang, gigapon to ni mamakitan. Mahumpra na utak ko tuba ba? Ya. Nagusama ka diri ah. Putik kamay. Mao man ni nagiskam sa kuha gapon. Kaila ni mo ni? Kaila kayo. Nangayo kung pagkaon na ni gapon. Ang gihatag sa kuha bukog ra. Ani manggunay tabuaya? Bagay ko na dong, me. Kaon ka? Oh. Ndara, oh. Salamat. Butan man kang bataa ka. Pero wala pa ko kaumang istorya. Bagi kuha na niya. Wala pa man day siya na human istorya ato, Paps. Ning daga naman day ka. Ano nga, nagutom na mo kayo. Mao tong gikuha na ko siya, ha? Unya, nag-usama ka diri ah. Ibalik unta na kong kwarta ni mga ganiya. Bakay nahulog mga ganiya, God. Tago nung taka, nilako naman ka. Ay, kita na ni mo ako kwarta di ay. Nya, asa naman? Daro. Salamat ha. Nya, nakakaon na ka. Wa palagi ya. Gutom na gani ko. Gutom na day ka. Sige, dari lang ka kay. Palitan ta ka pagkaon. Ya, boy. Palitan na pong pagkaon. Pangatag, ha? Dari lang ka Paps kay. Palitan sa ako siya pagkaon. Sige, Chek. Dari sa ako. Amping, Chek. Butan yun na si Inchik ba? Magtabang sa mga gigutom nga tao. Yan, imo perinoy. Palitan na po kag pagkaon ba? 1 hour later. Mga pirino Kaon ha. Ya, salamat to kayo ya. Ya, nakaw sa ko ya. Sige, wala problema na. Kaon dagan ha. Ya, tong perinoy. Gipalitag Jollibee. Pwede ni. Chek, murag mo pasi na po siguro ko. Kaya wak pa man na display to ba diri ah. Wala pa gani. Mag-shout na ko ba niya? Antos ako. Sige. Sige, Chek. Lamat. Balik lang sunod adlaw, Paps. Uy, Jollibee. Jati kang mata ka. Jollibee day ka. Kwaon be. Akong Jollibee. Oh, Jollibee ba?